Usa sa nagatuo nga dunay rabies, dala ang mga ilaga si Rhea Burgos. Nakasulay siya nga samtang natulog, napaakan matud pa sa ilaga iyahang tiil. Swerte na lang matud pa tungod wala na samad. Sa ilahang lugar man gud daghan matud pa og ilaga tungod daplin sa kanal. Tulog mi unya kay duol lamang gud og kanang kanal sa moa niya, daghan jud kay siya gilaga. Mutong siguro ang ilaga ngitap og kanang kuan, ang akong tilang na kagat. Duna sab nagpost online og nangutana kung ang kauras sa ilaga duna bay rabies. Apan tanan kana gipaklaro sa City Veterinary Office Jansan nga dili makaangkon og rabies ang kauras niini. Mubo sab ang tsansa nga makatransmit og rabies ang ilaga. Wala po. Hindi sila matakot sa daga kasi wala yang dinadala na rabies. Sumala pa sa usa ka pagtuon sa Centers for Disease Control and Prevention ang mga small rodent animals. Apil dinhi ang ilaga, halos wala pay nahibal-an nga infected kini og rabies ug makatransmit sab sa tao. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.